Hi guys, madyong buntag ni Jong tanan. Ako na po ni Gigin Burst. Panggipa, humok ang gahanggi. Sabaw nga kuan. Buto-buto sa mga panggitak-ang. Asang lang tawon ang gahanggi tanom dari nga okra kayang bukbukan. Dagko na sila. Dagko na guys, sagang okra. Palitan ni nagabuno. Na guys, dagko na. Ikautan na tadani pohon, kinabuhi man sila. Nga pala nga, ikuanan karon bisbisa. Wajid na buhi dagto. Katong diya magipawahig tanim mo. Makalipay pag tanawon ning natay tanim ba na binagmabuhi. Sa itong tiwasan upan guys luto. Diyan ako mamisbis managluto ka. Sorry dito sa gawas ka. Kaw exercise ka. Nakaw. Talagaw na. Gawas dito. Sorry. Sige, baklay. So, ato dito, bas gawas. Ikaw ba? Ikaw. Bas gawas ka. Ode, malibang. Libang na. Asa ko sa? Kaya. Atos gawas ba? Kaya malingaw ka datos gawas. Yung papa oh. Sander. Sunod lagi. Magluto man ko. Ano man siya magsunod-sunod na nga magluto man ko tos kusina. Dali. Dari tos kusina. Dali. Sunod-sunod. Luto ta. Na guys, hapang ipahumok. Sander. Hi guys, daragwan guys, pitsay. Katong na mas bukid. Karon pa jud namo na luto. Mamaninon siya na kwan guys, butang manisrip. Giuna ra to na magluto tong kubasa o taong kuan sayote. Kaning hugasan guys. Hubas na guys. Hanin ito bisan. Kanang mura na gagawin natin kuan bagi prito. Para humot. Ano ba dyan ibutang aglamas? Wala na butang igmantika. Hindi jarang kain mo yung mismo magmantika. Talaga yun na ninyo ay unahuna nga kuan di man mo mabaho og wa mo hilamos o may kuan buntagan man mo di man mo maangsa. Yung ako istorya lang ning ako do. Kamo mga katanon man mo. Istorya lang ning ako. Panahon na unya nga moabot na unya
Yun may sakit. Compare tayo ka doktor, kung sa may mas wito niyo. Doktor na may gayon na na. Luto na guys, sagang giluto nga. Sabaw. May dog ninyong giring gabi ba niyo? Ndog, samo kayo. Saksak sa ilok. Maunas giyan guys. Noon tagas. Diyan baon. Pasingawa sa na. Nira na taklabi. Aram dyan gamaja ijang luto. Ibawasan pa dyan niya. Nung ganan mo kog dagan ni puntan. Ano ni mong ikaw na murag upat 5 kutsara. Ako mo pa magantos ki, mura mo kog katukaon. Mukha kog dagan. Si mama gati mo si jagkuan na tinughong nga kanan nga mais. Daghan may baho gabi hang gitughong jamo na ija hang tinog. Kaya nagkape na siya ganiha. Morning guys. Mga untag tinugtog. Tinughong ija hang timo. Kung balay mo bakit nagkayo mong Manila so, gisaga sa abot ni animal. Pag dilaman kay makawa man nag-stress. Dito, sa yung buntak may magilak. Makawa mag-stress ng yung anak. Padung na may mong Manila so. Napay, mikluy nga. Natay buhaton, magsigsamok-samok sa tong tail. Sipat tayo. Nakat na magsaka dito bay. Sipa. Nag-practice naman ang nagsaka tanaw pag isang adlaw. Saka siya sa kanghang. Pagkasunod adlaw sa tulokanghang. Pagkasunod upat, hanto ning lampos. O na ato na sa taas magpuganan. Dog na namang. Suksok kabas ilok. Mga ano yung tao ay ako naman yung pamahaw. Mapamahal na ni mo, hindi na kang mahaw. Hindi alam ko magtimo. Pamahaw ganin. Kagukra ma. Bro. Oh. Diko. Mauta guys. Yung rice okra. Tinughong, gisudaan nag-utang. Landan pa kay ukra ma bisag tugtulo ka buok sa isa ka adlaw. Malag nang way dugno-dugno. Magbalik akong sa ginawa ko. Magtuka ko. Musos yun ay mong kuhan sugar. Bahala na wala ko'y maintenance. Pero wak man ko nagkuhan sa mga kuhan. Kaon na kuhan. Kaon ra man ko. Unsa lagi pag-uso sana na ang nitaas na unsa may tambal mo pang taas wa man. Dapat na kay pang pauso sana para ma-maintain. May purpose ng doktor gihatag nimo. Yan sa ama, di naman may namog tambaw. Ay mahimo. Ya, nang lawas na kami mo na. Surrender na ko nimo. Ay, kaguol kay. Ako mag-uol. Mo kan surrender na ko nimo mo na nang lawas eh. Ako rin nagdata kong kabalingon doon. Di na ako may ban panahon. So, sa kadlok ko na. Anong baba nimo gud way kwenta ning baba puro man kay nana. May tiwala lang ka mga anak. May pinagdalagan di kuwang lang ka. Kung may nagdata kong kabalingon, Ano ka mo ano na wala ka mahimo. Mag-order ng mga anak, hindi na Oo. malitagan. Para nyo okay ra mo adili. ano, si kaguol. Kaguol ka na ako ng desisyon na ako. Ikaw, hindi na kami na magtambaw, na kayo maintenance. Hindi na mo boss, diba may pagpaubos, may tag niya boss na kay Ano naman? barag mundang na siya. Kaya na naman na si mong lawas. Gawa na kay gainom. Di na ta kabalik sa center, di na ta makapangadyo og tambaw. Kay masuko man to mabalik ta dito, dyan ijang sugo, wala ta gituman. Kung balik, Sa high blood na lang imo ang immune. Wala may mahimo kay mo man ang gusto. Yung man nagpamahaw guys, manglupad na pod.
Nasad. Ay. Nagkatigulang ko kinagkataliw tiyong ilo. Siyempre, muliwat na kanahe, madugay. Muliwat na kanahe ka nang imuhang aom, kay nga na maghaw sa una, munaog na na, maparehas na Nalagi nasahe. ulat mo. Ang ilong Ah. na. May ulat na. Kagid na. Timailhan na. May ulat. May ulat sa kilid. Hindi, uy, tagyawat na. Dili man. Dugay naman eh. Hindi, wag man kay samada na sa una. Diyan naman ka. Wag man gani kay hanggos bisi gamay. Hindi pa rin sa mga bata ba nga igubog shoot ba kag puro mga basiyog kagid diri. Mugid ko kagi anak bay. Siyog kagid, kuya. Hindi Basiyog ka kasuway kagid. kay inampingan man ka. Mga dyan ka kasuway. Mga bata gani nga magduduwa sa mga basbas. Kanan kuan. Munay- Mag-short diri ba kay murag ka nang nay chicken pox bitaw. Nanay, muna yung mga batang kuanggi. Muna din yung batang Na experience ng lingaw nga pagkabata. Oo. At least amis kayo. Walay mga kagid-kagid, way mga kanang sa naman piklat. Siyempre, inampingan man ka. bigo na sapatos bay. Wa pa magubagi. Saywa. Oh. Naputol ag tahi ba? Mamalit na ta. Paalam na na. Lubong na. Mamalit na tagbag-o. Ang diharan ta kapalitan diyas Di ka. pagkuhan, sugod sa eskwela, di man ka. Gadinuton sa ni. Era di kang kadaginutan. Sayang man na, ilabay ni mo. Siming ko na gino. May labay na dyan mo. Kagaba na. Patahi pa na. Ito na na eh. Amping mo. Hi guys, manggi ka na sila. Yan ako daris gawas kay magbisbis ko datong ahong okra. Bisbisan na hano, itong bukbukan ganina. Ang itong bisbisan. Bisbisan na to guys. Dabal, di gamay raman eh. Nga, ang ibutang nga tubig. Gaan raman eh, kay katunga raman eh ang ibutang. Okra? Okra. Tanong tag-ukra. Tanong bisbisan. Mamalit pa ko gabono. Ano abonuhan. Hala guys, anang nabisbisa, naganamanam na dyan sila kadagke. Sunod buwan na ni, mamunga na ni. Jagahong sibuyas. Jagahong mulberry. Buhi na dyan sila. Hi guys, naman akong pamisbis. Paningat ko, ganahan ko kada buntag ko kuan panington. Diyan guys, sada imong pahibawon. Aga dyan yung i-vlog kay arong katong mga pag-umangka ni mama, dyan mga kamag-anak dito sa Kananay Mindanao, makaibaw pud ba sa sitwasyon ni mama kay kami wa man may mahimo. Gibuhat man namo tanan nga mapadoktor siya, mapalaboratory. Diyan karon guys, siya man mismo mao ining ayaw. Di na kuno siya moinom sa tambaw sa pang-diabetes, katong sa UTI, yung katong uban pa, gijara ko nung diretso gina, magkatura ko nung pang high blood mo, ijang i-maintain, kay daghan ko nung siya gipamati sa mga tambaw nga, gipanginom. Dawa man may mahimo guys, kay siya man ang kagustuhan. Hindi na lagi ko nung siya mo inom, di na ko nung siya pa doktor. Di na ko nung siya mo balik dito sa Kananay Center, wa may mahimo, kay siya man ang kagustuhan, di man na mapugos, kay siya mo kuno pinagdasa, ijang lawas. Mo na nga ko igura kung magpahibaw. Kaya basig matinga mo ba nga hindi na mo kita sang vlog nga hang pain na mong tambaw.
amang ibalik dito sa kananay center. Wala nagpaibaw ra po ko ninyo guys kay basig matinga mo ba. Basig ka nang uban pod makaingan nga amo ang gipasagdan. Gibuhat na mo tanan para matambawan siya. Siya karon na may daghang mga tambaw di naman siya mainom kay daghan kuno siya gipamati. Sakit kuno ijang kuto-kuto. Wa kuno siya gana mukaon. Mao na wa mi mahimo guys siya masunod kay matud pa niya siya mo kuno gadasa ijang lawas. Wala jud kay mahimo na guys. Kay jaman ng kagustuhan ana man siya magkinaunsa di mo kuno pud minidya masisi kay jaman kunong kagustuhan. Siyempre kami mag-uujud mi sa ijang sitwasyon karon nga wala siya maginom og tambaw. Gawa jud mi mahimo guys kay isa man jud kagustuhan di man nato mapugos bisag sa na mo di man mapugos jud mi mahimo dani guys igo na naman mi magsunod sa ijang gusto kay di man mapugos. Diyan naman po nang gipahibaw ng ijahang anak uban. Wa pa'y mahimo ijahang anak uban. Kay siya lagi masunod. Kay siya lagi kung igadasa. Ijang lawas. Gamora to guys. Igor ako nagpahibaw. Kay basig maabot ang panahon ba. Basig kami mamahay. Igor po kong nagpahibaw. Nga ingana ang sitwasyon nga din siya mainom sa ijahang mga tambaw. Ako nag-uumang ko pero ako'y mahimo kay isa man gadyong gusto kagustuhan man niya hindi mo kuno miangay mag-uu kay isa mo kunong gusto isa mo kuno pinagdahas isa kuan lawas wala ko na laman midanis pagka balaka mga dyan tali mga dyan na natin malikayan kay mag-uuta labi na karon nga wala siya pang inom nga tambaw kundi sa para siyang UTI sa ijang diabetes o katong para sa ijahang basta katong day mga tambaw nga gipangatag sa doktor katong nakatanaw sa mga vlog diya sa niagi mauto giundangan sa tanan pagkay blood day ijahang di diretso wajib mi mahimo guys kay diyan makagustuhan kay dagan na hinuon kuno siya gipamati nga dagan na gipanginom nga tambal mo nang ijahang undangan. Diyan guys, maura to guys. Harap mong gipaibaw kay basig naay matinga ba nga nung si mama wala na gipainom og tambaw, wala na magibalik sa doktor. Mo to guys ang rason. Diyan maura to guys ang vlog karong adlaw guys. Dagan kayong salamat sa permanent yung paglantaw sa ang vlog matag adlaw. God bless ninyong tanan, magampi mo sa kanunay. Bye bye.